Hello guys, welcome back to my channel. Panibagong na namang video. Tarungan na itong naong ta ha. Guwapa kay mong model guys oh. Muni anak sa mong amo guys. Dalaga pa ni. Taga ARQ daw uyab daw ani. Doon ba ang ARP oy? Kadi ay. ARP naman. ARQ ang uyab di ay. Mainat na day Nicole. Ha? Mainat na day. Ang Carter? Ay, ang guma? Kay guwapa ni Nicole ay. Buyag. Okay ka na lang. Doon na lang. Kaya doon lang kay guwapa. Princess Hagar. Agarat yun. Kaya tabangi ko ni isa o. Kaya bakit kayo? Hindi ano guwapa. Pagdali, princess, kailangan itong dako. Timpla dahil ba? May makita sa vlog, sir. Guys, sumana guys. Sexy kayo eh. Puri buyag. Ori, buyag.
Yan na guys, sapit na mahuman.
wala na naman kay nakuwangan. Unsa di ay? Nungil ba? Ay gain na. Gain na naman to na diri ah. Subscribe. Guys, oh, hapit na mahuman guys. Kunting tiis na lang, tapos na. Okay guys, hapit na mahuman. Hapit na gid na human guys. Dalaga pa ni siya guys. Nindot ra man nagtingog. Singer baya po na yung amo dere. Singer no noon. Brado kayong bulit guys, ang telepon ipilit ton. Kadarwen! Kadarwen! Sobrang kulit Kadarwen, ipilit yung ilong. Kaya ito pasta na sa imong yung Naman tayo ipit rin na bang kapit ang papaati sa pilitan na nagwan, impit. Kaya na yun. Tungtungan ng mga bang ilaw. Napo. Ah, Danay, lakto na danay. Pilitan. O yan guys, tapos na. Ang ganda, letter K oh. Nag letter K. Mura gini yung buhat na matag adlaw guys. mamulitay girl. Mamulitay girl. Pwede bulitan pag kunin mo.
Yan na guys, imagine, rabi kadaghan, yang gibulitan. Napa guys, batonon guys. Gamay na lang, katong una daghang kay ni. Naray ang ipang bulitan guys. Daghang kay guys no. Napa mga good na siya, good. Paslak na sa imong ilong. Okay guys, bye bye. Thank you for watching.